Lima ka pulis sa Police Regional Office 9 nga mipakita sa ilang kabayanihan ang gipasidunggan atol sa 30th PNP Ethics Day. Gipasidunggan sa Police Regional Office 9 ang lima ka mga pulis kinsa nagpakita og maayong binuhatan sa katawhan atol sa 30th PNP Ethics Day nga gipaygay sa Camp Colonel Romeo Abendan sa Barangay Mercedes, Zamboanga City. Ang mga pulis mao sila si Police Captain Jova Agustin kinsa mihatag og pahalipay sa kabataan niadtong Pasko, Police Staff Sergeant Abdela Lama kinsa mihatag og first aid sa usa ka naaksidente sa kadalanan, Police Staff Sergeant John Alford Bacanya ug Police Corporal Mo Nur Abdua nga pulos miuli og gamit nga dunay kwarta ug ubang importanteng butang, ug Patrolman Mary Victory Lorem Lozano kinsa mitabang sa nakuyapan nga estudyante. Ginaegsab sa Dole 9 ang mga kapulisan gupikan sa tahas niini nga pagsilbi o pagprotekta sa katawhan. Ang PNP Ethics Day usa ka aktibidad aron mapakita ang dedikasyon ug debosyon sa mga kapulisan sa ilang serbisyo sa nasod.